Sila bledos, negros lagi kan? Kay, wala may Bertudaso mo din siya. Kasama yung lula. Taga-bakanan sila Bulyonis ni siya lang. Taga-bakanan sila Bulyonis yung kuha na ni, kagikan nila. Mga iskabusan niya, Bertudaso Anay, ang Bertudaso kuhaan. man ka na, mo ng parente na eh. Bertudaso ang kuhaan o niya. Oh, tagindulman nga ilang kuhaan. Sila Garita ba? Garita, kila ka? Ya, filman ka na ha. Hala. Nag-vlog po na sila. Comment ko ni mo niya. Mga brother din sa negros gikan na eh. Negros gikan. Hala, naligo sa Liana. Nanay, asa na pizza? Dindulman sa Kabahan. Kabahan? Nanay, imo ng kaliwat nay. Gikan sa Kasbo. Oo, yan ang sa Kabahan sa Kabahan. Oo, sinang galing sa DJI ni mo, DJI mo yan ni. DJI o na ni sir, ay mo, mas guwapo to, bago to. Pang-action to. Hala, ito'y bata. Hala, kaya na ka nay. Moron? Masira ba tira sa mga anak mo? Mag-iisa siya ng hilig. No, para Natrain zo. Si Ara. naligo ka sa Ali. Nakatungtong na dyan, hindi ka tumigros lang. May bakasyon, may dir... Limbohol niya ay. may limon! Oo. Ay, may lang! Ano, wala sir. Di isa tag mismo kay Dio, om sa katultol sa kuha. Di limbohol, may nandiyan nasin mo ibutang. Pabutan ni. Oh. Nakang subscriber si Zah. Asa de si Kuan? Ablo. Oh, di kabubuas na, di kabubuas. May lang! Nakaw si Rami. Asa man sila yan? Si Aw! May lang, bisa ako na ito ng bahay Daga po na nila? May kabugwas. Ako pang ikasal. Sa YouTube. Kamu tayo ni Kaya na dito yung mga ito. Oh. Kasi na makamukha ito. Marcos ni Gere. Dito ho! A few moments later. Keratan mi kay natumong ko sila nanay. Da may nanawag ni Prami og labak mo sa Prami. Nakasakdanan og puti. Murag Hilux nga puti man siguro to or estrada. Kuan kung to sila kaliwat og Bertudaso. Yan kung sila digros dalin suroy og kuan. Anang bibuha kay tigtanaw nakailasan ha dito si manang hili ni si kuan ko no tiri Aisa tanan gipanghinganlan kay tigsubaybay ko no to sila sa abang video pero nagkuan ditong laki nag-vlog day pud to wala sa kami makit kay madas po kami napapicture pa dyan wabay kay bawa sa Facebook kathuat nila to isir ag po sa Facebook wa man mi kakuan kaysa dito ilang nga silang account basta kay kabibulay pud gadget kay mura pag nagkaila na daan nga ako anong lang ila media ra pudali ra pud sila kay nanguli sila kay mga tukuno sila gindulman ba to or hagna basta katukuno sila ilang kaliwat kuno Bertudaso mutong sila nahinginan daso kuno na imong parente kay isra-isra plus na karisot kay maligo no himamat sa mga kaliwat pero was sila makita sa Rami kamera tiri ali awas ali day Aisa ni ta Aliana sa Aliana kay kaibigan man og naligo or dapat kitang Aliana malito salamat ko nila nga ning abot silang kalit salamat din po ko sa kanang nag subaybay sang video di mo natagsatagsaan kasalamat nito hinatpunta nga ang Ginoo magabanjo kanunay sa sige ilis ang kuan pajag dapat pa mo ilis ang pajag bisag kuan
Taginutun baghang pajag, igo rin taon baghang pajag sang kuan. Daghang salamat. Sa karon kay birthday man ro sang ituon das karangi Gabriel. Happy birthday long. Di ko kapambirthday kay Matukos Garcia. Ang ko askia kay nilakaw si Rilin. Aw basin og makapas piniguli yan sa bitaw. Wait na lamang ko daan og happy birthday. Kay nakaw lagi ko. Sa taot gyapon ko diha sa kuan Curtis, nila Rosemary, nila Gaga. Kita kuskus ni Gaga, murag si Gaga, wag gyapon kamabun nga nawa si Manang. Murag sang tanan siguro makamabun nga nawa si Manang, pero dara man gyapon si Manang sa kasing-kasing. Azal mo palabi diha. Labi na Rosemary. Ning Islim Rabakas kay pagkawa ni Manang kay bako at sa kamabun. Yes, diha sa kuan Taiwan nila sa Taiwan sang masamong kapital di ba man yung baylong ado kag-aw kay gaman nila may kuwang kay ingon man kag pabalhin na sa Sirlin basig karong mga humagpista Garcia basig mobalhin na Sirlin diha da si Kia hapit naman pud mo close ag kuan adto na pala si Kia ipa-enroll sa kuan sa Curtis mo inang karon hang kuwaon kay Mubiya Sirlin. Isa mag-uban silang duha kay Sirlin magsuka. Da si Kia pod magsuka. Magsuka sa kay uban. Pagtangiinan og di laman ban sakyan. Dali sa dabro gagianan og atos Garcia mugok na kunong tagbilaran kay mulibot na pod sa Alicia. Kay ari naman lagi sa bukid. Di sa gagianan nun da dugay-dugay pa siguro tulay maulian. Mga radyo ang kuan mo nang kuas kaya ron pag-una kadadaras bahay. Ang Sirlin dito lang dito kuan. Ang series nga ato Garcia mo balik diri sagna nga res Bindulman Alicia nga rin na pas bukid. Ug ato kas tagbilaran ato nang utana. Ug kang tagbilaran dato ka agis kuan. Albor tipas si Katuna. Guwa sa lubok nga rinas kuan. Carmen. Mauntem gagyan pag nga nga daray agis Carmen lusot di pud mo agis Hanupol lahi pud nay rutas Hanupol nga balilihan lahi pud to. Pero bikan sa tagbilaran katong isa nang tanaman muli man sila. Kuan. Malagi to gikas tagbilaran. Baklayon sa Albor tipas sa Albor padung sa lubok aw si Katuna sa lubok. Mamuntoy among kagian des kuan. Apag ganito na, muli ang siguro matipas. Malaman to. Salamat nito. Nagsuporta sa ahang mga video. Aw na di ay nung tana. Bago siguro to nga followers ni Ingin nga asa ko naghangbay. Kadugay-dugay ako nag-video sang bay. Wala ka kayo sang bay. Kanang bay say na mag-vlog si Purami. Kanang mo niyang bay. Kaya isa mong ginan nga bakuno ko'y bay. Grabe na po ito sa mga istorya. Asa kong nungbay. Nung talaga asa kang bana. Agang bana. Kaya ba mga tuwas anak. Nga laki. Tuwas Curtis. Nakatiman sa mga apo. Sa katong anak nga bazi. Nagapin yung utana. Isang bana na. Tuwas Taiwan. Alam mo yung utana nga ha ako no. Di siguro ito tigtanaw sang vlog. Sa kaya ba nga. Wak no kuy bay. Di ba kuy bay. Asan di ko po siya. Kanin yung lingkuran. Mamanihang bay. Isang di panahang manihang bay. Pato din pagbagdo. Nakita naman manihang bay nga naupaw. Mutana ka. Mamanihang bay. Mutana mong husang nga. Kung kuan. Bago sinuro itong nagkuan. Pagka itong nagasubaybay sang kuan nga nakahibaw. Nawa na ng mutana. Kahibaw. Ang bay tapad. Asang bay nas Purami. Nakahibaw ka. Magsalamat naman sa mong kuan nga pagkasayod kag asagahang bay ug asagahang mga sakop mo ito ako dan ikaw na mag-vlog kay panganay tos Manila ang kadua na sa Garcia katulo tos Curtis sa katuhang bana tos Curtis kay mamonte nagatiman sa mga bata kay na magtrabaho man tong ang binaji mo nang ako si Dani ug na ako subay ako ra sa trabaho tong trabahoan mo nang tinod Wapakwa ko ningin ipon pa ko wapakwa naman ko mo ipon sang ginikanan dugay naman ni hangbay. Kaya nakatuig ni hangbay wala panahaman.
Maatuloy ko sa Garcia. Salamat ko sa katong mga nagkuan. Perming nagsubaybay sa vlog. Bisag nakasunod sila. Di ko nun laktaw ag pahinumdum. Salamat. May nagpaibawan na nga. Always din na sila nagtanaw sang kuan. Nagsuporta na sang video. Ug daghang salamat diha madam. Di nakalangan na asa kadapit. Hinatutag ag Ginoo magabanin mo kanunay. Kay kabuotan nimo. Ug amping naman diha permis imong namatangan karon kamong tanan di naman tataan amping mo tanan. Kita lang ta sunod ng video kay kasi kaso nako. Mulakaw ko ron mga na po ko Garcia. Bako sang apo. Bye bye. ug I love you yung tanan amping.